Atong saro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Patay ang tag-iya sa usa ka salon nga miyembro sa LGBTQ community diyang gipusil sa usa ka gunman nga misulod sa iyang salon sa General Santos City. Ang insidente nakuhaan og CCTV. Ani ang report. Sa kuha niining CCTV, makita ang pipila ka taong naglingkod lang sulod sa usa ka salon sa Daproza Street, Barangay Dadyangas West, General Santos City, pasado alas 6 Miyerkules sa gabi. Taod-taod, dunay usa ka lalaki nga misulod sa salon nga nagsulob og green nga jacket, blue nga pantalon, nakakap og nakatabon ang naong. Paglingi sa lalaki, nagdinaganay ang mga tao sulod sa maong salon diyang nanion na og pusil kanila ang lalaki. Gipanglabayan siya og mga gamit sa mga tao sulod sa salon og migawas kini. Apan mibalik kini sa salon og namusil na sa mga tao sa sulod. Migawas na sab kini pagbalik. Apan mibalik na sab sa sulod og padayong namusil. Gipang pusil matud pa niini ang CCTV sa maong salon. Taod-taod, dunay usa ka babae nga migawas sa pultahan. Dayon misunod sab og gawas ang maong suspek. Misibat matud pa kini pinaagi sa pag-angkas sa motor sa iyang kaubanan nga naggulat sa gawas sa maong salon. Sumala sa kapulisan, naigo sa bala sa pusil sa dughan og tiil ang tag-iya sa maong salon nga giila nga si Renante Tampos, 35 anyos, residente sa Barangay Fatima Jansan. Nadala pa kini sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Hinuon nailhan na sa kapulisan ang suspect. Based sa atong mga pag-imbestiga, sir, no, we were able to identify the suspect, sir, at we are still conducting hot pursuit operation, sir, for possible arrest. Personal grudge matud pa ang motibo sa pagpamusil. Based po sa among pa-imbestiga, sir, it is a personal grudge, sir. Yes, sir, actually, sir, yung suspect natin, sir, is yun yung nakaaway niya, sir, kasi magkasosyo sila dati sa negosyo. At ito yung sir, pinagmulan ng kanila ilang alitan. Sa pag-adto sa GMA Regional TV1 Mindanao sa salon, wala una mihatag og pahayag ang mga kaubanan sa biktima. Ginasulayan pasab nga makuha ang pahayag sa kabanay sa biktima. Yung safety and security natin sa Gensan, sir, is very tight naman. Nagkataon lang, sir, na yung itong ating biktima is meron siyang nakaaway, nakasosyo niya sa negosyo. Kaya nangyari itong insidente na ito. So sa mga resident natin sa Gensan, we assure na safe and secure pa rin yung ating city. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.